Pulo ka tips para mo taas imong confidence. Number 1, ayaw pangitag atensyon ug validation sa uban. Kay bisan pag di sila mutagad, di ka maapektuhan. Number 2, dapat naa kay klarong tumong sa kinabuhi. Ang mga tumong kay makatabang nimo sa paghimo ug lig-on nga mga desisyon ug nagahatag pud nimo ug motibasyon. Number 3, dapat kabalo ka musulti ug dili pagbutang og klarong mga boundaries para malikayan nimo ang stress. Balibari ang mga butang na makawala sa imong kalinaw. Number 4, paminaw pag-ayo. Anara nga gamay ra ang iistorya. Paminawa ang uban para makasabot ka sa ila. Number 5, pangita permig solusyon. Walay problema nga di masulbad kung taas lang kag pagsalig sa kaugalingon. Number 6, gamita imong kusog sa saktong paagi. Dapat kabalo ka kung unsa imong katakos ug ayaw pag-focus sa kahuyangan. Number 7, padayon bahalag kapoy. Padayon sa pagpaningkamot, bisan pa sa kakapoy. Kung confident ka, siguradong malampasan nimo ang mga hagit sa kinabuhi. Number 8, dapat hapsay imong itsura. Kay kung hapsay ka, nindot pud imong pagbati sa imong kaugalingon. Number 9, ikalipay imong mga nakabot. Ang mga gagmay nga kadaugan, importante kaayo. Kay mao nimo hatag sa imong motibasyon nga maningkamot pa ug magdugang ni sa imong kumpiyansa.